Maing buntag sa tanan. Ang atong teksto karon nakabuntagon makita sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod sa 34. Giulan kinig taliwala sa mga pagpanglutos ug pagsulay ang buluhaton sa Ginoo magpadayon. Sa makausap pa, mayong buntag sa tanan. Sa tanan nga na sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay nga naminaw karon sa atong online panimbahon. Salamat sa Ginoo nga bisan sa atong kahimtang nga pandemic apan makahimo paghihapon ta sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Salamat sa oportunidad nga gihatag niya kanako nga makapaambit sa pulong sa Ginoo karon nga kabuntagon. Apan sa dili pa ta magpadayon, magampo ta. Mangayo ta ug kaalam sa Ginoo nga masabta nato ang iyang mga pulong. Gamhanan ug balaan na mga Dios. Salamat Lord sa higayon nga imong gihatag kanamo. Na sa diin Lord magapadayon kami sa pagsimba kanimo sa espiritu og sa kamatuoran. Salamat Lord kay bisan sa among sitwasyon o sa among kahimtang apan wala kini nakababag sa among pagsimba diha kanimo. Lord, panalangin ang tagsa-tagsa kanamo ug bisan pa ang tagsa-tagsa kapanimalay. Among pagampo Lord nga among imong presensya anaa sa among taliwala. Panalangin ni usab Lord ang imong alagad. Lord, wala ako'y igong katakos, apan nagsalig ako sa imuhang pagkagamhanan na ikaw ang magapakigsulti kanako o kanamo karon nga kabuntagon. Kinya among itugyan, isalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa miaging Domingo, gihisgutan o gipaambit ni Pastora Jed ang mahitungod sa pagdisipulo o paunsa ang mahimong epektibo nga disipulo ni Kristo. Ug karon na kabuntagon, atong pagatun-an ug pagahisgutan ang mga lakaw ni Apostol Pablo diri sa tulo ka mga lugar nga iyang giatuan aron sa pagsangyaw sa maayong balita nga makita nato diri sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod sa 34. Dinhi adunay mga pangutana. Tulo ka pangutana. Una, unsa ang unang gibuhat ni Pablo? Ikaduha, unsa ang iyang mga kasinatian? O ikatulo, nganong nagapadayon man siya sa pagsangyaw sa maayong balita taliwala sa mga paglutos o mga pagsulay? Una, nabatasan ni Pablo nga sa matag lugar nga iyang adtuan, dito yun siya muuna ug adto sa sinaguga. Kining sinaguga, mao kining dapit nga ang mga Hudiyo magtigom dito aron sa pagpanudlo ug pagampo sa adlawng igpapahulay. Ikaduha, matag lugar nga iyang adtuan, nagkalain-lain mga kasinatian ang iyang giatubang, mga paglutos, pagbugal-bugal, ug bisan pagani gikasinahan siya. Ang ikatulo, apan bisan pa ni ana nga iyang mga naagian nga kasinatian sa pagsangyaw sa maayong balita, nagpadayon gihapon siya. Tungod kay aduna siya'y dakong kahangawa sa mga tao nga wala panasayod sa kamatuoran ug wala nakaila sa Dios. Ug karon atong lantawon ang mapa, makita nato diha kung unsa ang lugar nga una niyang giadtuan.
Una, dito siya ni bisita sa Tesalonica. Kining Tesalonica mao ni ang pinakadato ug inila nga siyudad sa Macedonia. Ug unang siyudad nga gibisita ni Pablo. Nasadihang sa iyang pagpanudlo dito, nadani niya ang grupo sa mga tao nga inila ug lumulupyo sa siyudad. Nabatasan ni Pablo nga samtang sa matag lugar nga iyang atuan, dito yun siya modiritso sa sinaguga. Sa ako nang giingon ganinha, kining sinaguga mao ang dapit nga ang mga grupo sa mga Hudiyo magtigom aron sa pagpanudlo o pag-ampo sa adlang igpapahulay. Muad ko siya dito aron sa pagwali uban sa pagtugot sa mga Hudiyo. Maoning oportunidad nga makasangyaw si Pablo sa maayong balita. Sa versikulo 3 ug 4, si Pablo nagpaambit sa pulong sa Ginoo dito sa sinaguga sa minatarong nga paagi ug naghisgot siya pinasubay sa daang kasulatan sa kamatuoran ug iyang gipasabot ug gipamatud-an ngadto sa mga tao nga ang Mesiyas kinahanglan gayud nga mag-antos ug mabanhaw. Siya miingon, kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo mao ang Mesiyas. Matud pa sa Isaiah 53 versikulo 5, giisgutan diri ang mga pag-antos sa Mesiyas nga mao si Hesus. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas kanato. Gani, sa matag tuig, gisaulog sa tanang katawhan ang mahal nga adlaw, gihinumduman kanunay ang mga pag-antos, mga pagsakripisyo ni Kristo dito sa krus. Ug namatay siya, ug wala siya nagpabilin nga patay, kung dili pag sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Ug sa iyang pagpangwali dito sa Tesalonica, adunay pipila nga nakabig ng mga Hudiyo ug mga Griego nga nagtuo sa Dios ug mitipon kang Pablo o kang Silas. Diri sa versikulo 5 o 9, atong makita diri nga gisalikway sa mga tao ang pulong sa Ginoo. Gani, gikasinahan pa si Pablo, lakip na si Jason ug ang mga kaigsuunan ditong mga Kristohanon. Gipasangin lang sila na naghimo sila kasamok sa syudad ug naglapas sa balaod ug mao'y hinungdan nga napriso sila. Apan bisan pa sa ilang kasinatian ang buluhaton sa Ginoo, nagpadayon dito sa ikaduhang lugar sa Berea. Mao kini ang lugar, ikaduhang lugar nga giadtuan ni Pablo. Miadto dayon siya sa sinaguga. Ug dito mas bukas ang panguna-una sa mga tao dito sa Berea kay ang mga tao kay sa mga tao sa Tesalonica. Malipayon ug madasigon kaayo silang namati sa maayong balita. Ug di lang kutob sa pagpamati. Sa matag adlaw, nagtuon sila sa kasulatan aron sa pagtino kung tinuod ba gayud
ang mga butang nga gipaambit o giwali ni Pablo. Mao'y hinungdan nga daghan kanila ang mituo, lakip na ang mga lababaing Grigo o mga lalaki usab. Sa ikatulong lugar nga giadtuan ni Pablo, mao ang siyudad sa Atenas. Verse, atong makita sa versikulo 16 hangtod sa 34. Dito sa Atenas, samtang nagpaabot si Pablo kang Silas o kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang huna-huna sa pagkakita niya sa siyudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Nasubo ug naguol kaayo si Pablo sa dihang nakita niya ang mga tao sa Atenas nga wala nila hiilhi ang ilang Diyos ug nabutaan sila sa kamatuoran. Kasagaran sa mga tao dito, mga tag-as ug kaalam or mga edukado, pipilas sa mga magtutudlo nga Epicurio or Stoiko nga nagkiglantugi kang Pablo. Kining Epicurio, ang ilang pagtuo mao ang pagpangita sa kalipay ug hamugaway nga kinabuhi. Naa sa ilang hunahuna nga maglipay ta ug magpahimulos ta karon kay ugma mga matay rata. Pero kining Stoiko, maningkamot sila nga magkinabuhi nga adunay harmonia, malinawon nga pagpuyo. Mga disiplinado silang mga tao, dili sila gusto og samok. Sa ilang huna-huna, sige lang, bahalag naglisod ta karon, nagantos ta karon, human ani mga matay raman gihapon ta. Maupo na ang ilang pagtuo. Ug maoni ang nakahagit kang Pablo nga magwali sa maayong balita. Sa dihang nadungog nila ang wali ni Pablo, mahitungod sa usa ka tinuod nga Dios o the one true God. Gidala nila si Pablo sa tubangan sa tigom sa konsiyo sa Areopago. Ug mingon sila, buot kaming masayod ni ining bagong pagtulunan nga imong gihisgutan. Kay nagwali man usab si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Ug ang tanang tagat Atenas ug mga langyaw nga nagpuyo didto natingala sa ilang pagkadungog ug ganahan kaayo silang maghisgot-hisgot ug mamati kang Pablo. Wala gisayang ni Pablo ang oportunidad na makasangyaw sa maayong balita. Gipahimuslan niya ang higayon na makasulti sa kamatuoran. Mitindog si Pablo at ubangan sa konsiho sa Areopago ug mingon, mga taga Atenas, nakita ko nga kamu mga relihiyoso kaayo kaysa akong pagsuri-suroy sa inyong siyudad. Nakita ko ang mga dapit nga inyong gisimba ug nakita ko usab ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kining inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong ipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang ania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao.
Matud pa ni Apostol Pablo, ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato unaon-naon nga ang Dios sama sa dagway, sa larawan, nga bulawan o plauta o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Sa una, ing-ana ang akong kahimtang. Nabutahan ako sa kamatuoran. Mao'y akong gipakadiyos ang mga larawan o mga dibulto nga binuhat o kinulit sa tao. Reliyoso kaayo ko. Matag-adlaw Martes o Biyernes, magsakripisyo, magluhod o dinupa ang mga kamot nga mag-atubang sa altar nga may larawan o dibulto. Nagsimba o nag-alagad ko sa Dios nga wala nako hiilhi o mailhan. Apan salamat sa Ginoo kay iyang gipadala si Reverend Rodi Bilasco o si Reverend Hermosa nga naghimog krusada dito sa among barangay. Mao hinungdan nga nahawas ko ni adtong matang o kahimtang sa pagtuo. Nasayran ako ang kamatuoran ug nailhan ako ang Ginoo nga akong gisimba o gialagaran. Sa atong panahon karon, dili lang mga larawan o mga dibulto ang atong gipakadiyos. Kanang mga butang nga labaw pa natong gimahal o gigugma kaysa kang Kristo, mao ang atong gipakadiyos. Sama sa salapi, atong propesyon, atong trabaho, ug daghan pa. Nga mao'y hinungdan nga kulang tagpagpakabana sa uban, nga wala pa masayod sa kamatuoran ug wala makaila sa Dios. Busa giawhag ni Pablo ang mga tagad dito sa Atenas sa paghinulsol kay nagsimba sila sa Dios nga wala nila hiilhi. Matud pa sa 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Ug unya mibiya si Pablo sa tigom ug adunay pipila ka mga tao nga mituo ug mitipon kang Pablo. Mao kini ang mga butang nga nahimo ni Pablo sa iyang paglakaw o pagsangyaw sa maayong balita. Nagkalain-laing mga kasinatian o mga pagsulay ang iyang naagian, apan kini wala nakababag o nakapabugnaw ni nakapaluya kaniya sa pagpadayon sa buluhaton sa Ginoo. Kumusta man ta, mga igsuon ko diha ni Kristo? Unsa man ang mga pagtulunan nga atong nakutlo sa kinabuhi ni Pablo? Adunay tulo kabutang nga atong makutlo. Una, ang determinadong kasing-kasing adunay dakong kahimuan. Ang paghago o pagsakripisyo mo resulta gayod o bunga. Atong makita sa kinabuhi ni Pablo nga bisan sa taliwala sa mga pagpanglutos o mga pagsulay, wala siya gibati o kaluya, wala siya nabugnaw o nihunong sa paglakaw o pagsangyaw sa maayong balita. Ikaduha, ang pagsalikway ug ang pagdawat sa pulong sa Ginoo.
atong pangandaman nga sa atong pagsangyaw sa maayong balita, aduna gyud mga tawo nga mosalikway ug dili modawat sa pulong sa Ginoo. Ang mga tawo dito sa Biria, malipayon ug madasigon kaayo silang namati, mituo ug midawat sa pulong sa Ginoo. Ug ang mga tawo dito sa Atenas, mahinangpon kaayo silang namati sa mensahe ni Pablo, bisan tuod adunay mibugal-bugal kaniya, apan aduna gihapoy pipila ka mga tawo nga mituo ug mitipon ka Pablo. Busa, dili gayud nato ikatingala nga aduna gayoy mosalikway ug aduna usay mudawat sa maayong balita. Ikatulo, ang pamaagi ug ang mensahe nga atong ipaambit kinahanglan pinasubay gayud sa Biblia. Sama kang Pablo nga sa iyang pagwali gigamit niya ang daang kasulatan aron masabtan sa mga tao kung kinsa ang Ginoo nga wala nila hiilhi og ang Ginoo nga atong nailhan. Mga igsoon ko diha kay Kristo, kumusta man? Kumusta ang atong mga loved ones? Atong mga higala? Atong mga silingan? Atong kauban sa trabaho? Atong mga classmate nga wala pa nasayod sa kamatuoran? Ato na ba silang nasultihan sa pulong sa Dios? Aduna ba tay kahangawa sa mga tao nga wala pa nakaila sa Dios? Pasagdan na ba nato sila nga magpadayon sa pagsimba sa Dios nga wala nila hiilhi o nailhan? Sa atong panahon karon sa pandemic, daghan ang mga nangamatay nga wala makaila sa Dios ug subo kayong palandungon. Igsuon, usa kini kahagit sa atong tanan. Karon na ang panahon nga atong isulti, usultihan sila sa kamatuoran. Kung dili karon, kanus-a pa man? Kung dili kita ang musulti, kinsa man? Ang atong nasod nga Pilipinas, gitawag kini og Christian country. Apan subo nga palandungon nga daghan pa ang mga tao nga wala masultihi sa kamatuoran ug wala makaila sa Dios. Karon na ang panahon uy gayon nga musulti ta. Agig panapos akong awiton ang awit nga nagauluhan, Kristuhanong pagpakabana. Paminawan ninyo ang mensahe sa awit. Tanawa ang kadalanan, mga batang naglatagaw, walay nag-atiman sa ilang pagdako, kinsa ang magmatuto ug unsay kahatag nila sa katilingban. Mga tawong naulipon sa sala nga nagdaot sa kaugmaon, sa ilang panagway
Ilang taon daw nagmalipayon, apan sulod sa dughan, nagmasulubon. Kristuhanon, pagpagkabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ta sultina. Matag kiti sa urasan, may tawo nga sa kinabuhi nakabsan. Asa siya padulong, aduna ba'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristuhanon, pagpagkabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ta sultina, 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 sultina. Dihang sila silutan na tungod sa pagpadayon, sa pagpakasala. Unya di ay ang hinungdan, wala sila masuginlan, atubangan sa Dios kinsay paninglan. Kristuhanon, pagpakabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ta. Kristuhanon, pagpagkabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ta sultina, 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 sultina. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat kayo sa imong pulong nga among nabati karon nga kabuntagon. Salamat sa kinabuhi ni Apostol Pablo, Lord, nga kini mahimo namong ihimplo nga makahatag ka namo og kadasig nga magpadayon
sa pagsangyaw sa imong mga pulong nga makahatag ka na mug kadasig nga musulti sa mga katawhan nga wala pa nasayod sa kamatuoran, sa mga katawhan nga wala pa nakaila sa Dios. Lord, tabang yang matag-usa ka na mo nga aduna kami kahangawa, aduna kami kabugaton sa pagpadayon, sa pagbuhat, sa buluhaton sa Dios. Lord, dili namo mahimo sa among kaugalingon lamang. Apan Lord, kami nagahangyo kanimo nga ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord, gamiton nimo alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Lord, daghan pang mga katawhan na nagakinahanglan kanimo, O Dios. Tabangi ang matag-usa ka namo, Lord, nga doon na kami kainiton nga musangyaw ug musulti sa imong mga pulong. Salamat kayo, Lord, sa imong pagabuhaton. Himuha nga ang among kinabuhi, Lord, mahimong panalangin ngadto sa uban. Kining tanan namong itugyan, isalig ang tanan, uban ang dakong kalipay o pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen ug amen.